Hello mga kakigwakers, atong liliyon ang akong mga manggod na sila giluto sa likod atong liliyon sa nailang giluto. Tara mga kakigwakers, napanikon ninyo. Mura dahil na siya. Gamay lagi kayo ang usasa. Kaya nag-usap ka kilo raman na kada mo. Ha? Mapalit ka ng 2 kilo ng lupa. Mangga. Lima-lima sila ate. Nagpilapin ako. Ay, nagkatuo pa. Pila mo nakaon? Isa. Okay, usara gani ako nakaon. Nili-uli siya dito. Kaya nikaon ko kung sa kakaon nung diri. Nikaon na diri. Usara? Kaya magbalik ko nikaon na po. Pilay na kaon mo? Na, mauna di haron. Ha? Pagay tangan. Baka ba? Princess. Princess. Muna baka. Okay no. Ayaw pa daw. Masay mong fish tal. Ito na siya. Pan galay.